Gusto ba kamu makada ugog motor, TV, ref, ug uban pang appliances? Apil na! Buhagay sa Fighter Wine Bohol Raffle Promo 2023. Pagtigo mo gupat ka label sa bisan unsang Fighter Wine products, ug ibutang kini sa sobre, isuwat imong pangalan, address, contact number, edad ug signature. Ihulog ang inyong entry sa mga drop box nga anaa sa inyong mga suking tindahan. Ang first draw pagahimuon karong September 23 sa Hagna, ug ang grand draw karong December 16 sa lungsod sa Kalape. Apil na! Aron magbuhagay ang swerte sa imuha!